Lalaki patay, human po sila sa ihang karibal. Mag-live-in partner nakuhaan og 50,000 pesos nga fake money. Mga sakyanan nga walay plate number, di na makabiyahe sugod karong April 1. Temporary og improvised plate number gitugot sa LTO. Mayor og vice mayor sa lungsod sa Aluginsan ug konsehal nga kanhi mayor sa Pinamungahan gipang suspenso. Gihandom karong adlaw ang ika-70 nga anniversary sa pag-abot sa mga sundaong Amerikano alang sa liberation sa Pilipinas. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 26 sa buwan sa Marso, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Anaa sa heightened alert ang kapulisan sa rehiyon sukad pa sa miaging semana. Ang alert level gipatuman hangtod sa pagbukas sa klase karong Hunyo. Karong Semana Santa, Glen, kapin sa 6,000 ka mga pulis i-deploy sa rehiyon. King Perez, Suginlimi. Sugod niadtong Marso 16 na nasa heightened alert ang kapulisan sa rehiyon nga mulanat hangtod sa Hunyo. Apil nga bantayanan sa kapulisan ng Semana Santa, vacation period ug pag-abli sa klase. Tungod niini mahimong i-recall ang mga leave sa mga pulis. Gikinahanglan nga na sa 25% sa kinatibuk ang police force ang usa ka police office panahon sa heightened alert period. Then if the situation would call for an increase in the number of personnel to be present at the station, pwedeng ipatawag sa mga respective head of the office na recall ang atong mga personnel who are out. Karong Holy Week, dulan 6,400 ka mga polis ang i-deploy sa rehiyon. Lakip sa ilang mga bantayan ang mga simbahan, major tourist destinations, commercial areas, bus terminals, mga pantalan ug airport. King Perez, News 5. Lalaki ug babae nga nangumpra og peke nga kwarta nadakpan human na matikdan sa usa ka tindahan nga fake ang gibayad sa ilang gipalit. Ang mga fake nga kwarta ila untang ibaligya ngadto sa Gihulngan, Negros Oriental. Sa Ryan Sorote, Suginlimi. Wa makasabot sa iyang gibati si Medes Torres human masikop uban sa iyang kapuyo nga si Richie Craba tungod sa paghupot og fake money. 50 ka mga tag-usa ka libo ka pesos o 50,000 nga fake money na recover gikan sa maglugod partner nga taga Gihulngan, Negros Oriental. Gikan sa Lutukan, Toledo City ang duha sakay sa usa ka taxi ug paingunta sa dakbayan sa Talisay apan nihapit sa Barangay Sinsin aron mo palit og energy drink. Nakamatngon ang nagbantay sa tindahan nga fake ang usa ka libo nga ilang gibayad o gigukod sa mga residente, mga tanod ug pardo pulis ang taxi nga ilang gisakyan. Napagat ko, ilan na request na nakuha na sa lain na sa dito sa iyo posisyon. Lain ebidensya na sa Giangkon sa duha nga kaduhanan sila nga miani sa dakbayan sa Subo aron sa pagpalit og fake money gikan sa usa ka Rudy sa Dan Colon. 80 pesos ang ilang palit matag usa ka libo ug ilang ibaligya sa Gihulngan sa kantidad gikan sa 250 pesos ngadto sa 300 pesos matag usa. pero kay po mo sa illegal ni. Bago po sir, amo o ganing kuan nga dili namin sir, mapauli namin. Nya. Handlo namin sa sinitabo manooni yun ani. Dali mo, kwarta mo tayong ta sir. Nahaylo mo sa kauban. Kung gabasok ka? Sobra pas pabasa sir. Nagduwang kapulisan nga usara ang naghimo og supplier sa mga fake money sa Sugbo kay usara ang serial number nga napatik niini nga KL213801 ug usa ka 1,000 pesos nga gipin over sa usa ka taxi driver niadtong Oktubre 2014. Hanggang ta sa publiko nga bantay sila nga di sila mabiktima ni. Kitantanan mo bantay ta. Ryan Sorote, News 5. Patay ang lalaki nga gipusil sa iyang karibal. Nag-abot ang duha ka lalaki sa boarding house sa ilang uyab. Kinsa gipapili kung kinsa kanilang duha ang iyang pilion. Leslie Caminari Vistel, Suginlimi.
Si Junri Suwan bag-ulang naabot gikan sa Limasawa, Southern Leyte aron unta ubanan iyang uyab dinhi sa Sugbo. Gipusil siya ni Michael Yuson sa gipuy-an sa ilang uyab sa Poblasyon Oriental, lungsod sa Konsolasyon. Uyab ni Fritchie Lunes ang duha ka lalaki. Upat na katuig nga manag-uyab si Fritchie ug Junri nga pulos taga Limasawa. Si Fritchie nagtrabaho isip usa ka cashier sa Fuda Konsolasyon samtang si Junri nagpabilin sa ila sa Limasawa. Samtang nagtrabaho nga usa ka cashier, nakaila niya si Michael Yuson ug nagkauyab usab sila sulod sa 5 ka buwan. Si Michael nasayod sa relasyon nila ni Fritchie ug Junri ug daan ang mibahad nga adunay mahitabo kung magkita sila. Kanang tawag ba siya sa jeep ba? Kung sige ba tagay sa kuan, space ba ko di na kulis mo kung kay nalamantay na kung saan na. Sa una pa lang ba, maingon naman na siya na basta lagi ko mag-abot ko na sila na ako namitabo. Nakahukom si Junri nga mobiya sa Limasawa aron ubanan si Fritchie dinhi sa Sugbo. Nagkaabot ang duha ka uyab ni Fritchie sa boarding house ug gipugos sa pagpapili kanilang duha. Gipili ni Fritchie si Junri nga dugay na niyang uyab ug silingan usab niya sa Limasawa. Gusto na siya na yung siya kasi bagay yung piliun niya. Di pa din klaro ng anak ko. Kung siya, sige ba, ayo, ang tingin na, yung anak niya. Tingala ko, yung buto rin na nagkulit niya. Yung sila, hindi siya. Ang ka-boardmate ni Lunes nga si Rosalito Delgado miingon nga iyang nakita ang pag-abot ni Michael sa boarding house apan wa siya magdahom nga mamusil kini. Muto ang lalaki nanguod pa sa iyang mga nanguod ug balik sa iyang mga gamit sa bag bakan uli na lang daw og Leyte kay iyang nabtan diri kay gubot man. Muto pag samtang nanguod sa kuan sa kanang mga gamit gipusil nangay na siyang tabang maurat to na pagliili na ako wala kuan na ang lalaki galatay na bang. Base sa nakuang impormasyon sa kapulisan, si Michael Yuson sakop sa fraternity o gipangita sa posibleng gitaguan ini. Matod sa kapulisan, posibleng revolver ang gigamit sa suspitsado base sa paghulagway ni Fritchie. Base sa among investigasyon ma'am lagto kaya wa man tayo laing posible nga motibo. Para man. Leslie Caminari Vistil, News 5. Mga pulis gipabutan dihang mitubag sa usa ka alarma sa Barangay Kalunasan. Nagpatabang sila sa mga sakop sa SWAT alang sa pagpangita sa namusil kanila. Ryan Sorote, Suginlimi. Gisong sa mga sakop sa Guadalupe Police Station of Special Weapons and Tactics kining niub nga bahin sa Unit 2 Opera, Barangay Kalunasan tungod sa usa ka suspicious person alarm pasado alas 9 kagabi. Miabot ang mga sakop sa Guadalupe Police apan kalit sila nga gipabutan. Nagdinaganay ang mga residente og mibunot ang mga pulis sa ilang mga armas dungan sa pagpangay backup sa SWAT nga mo'y nangita sa gunman. Among ipreslightan pag mga pila ka minutos babutan mi mo to. Drop lang po may kibaasan kontra. Nawag may backup. Gisulod sa mga SWAT ang balay sa pamilyang Banatad nga gituhuan nga gitaguan. Nagtuwang uban nga ang lalaki nga naghupo-hupo o giabog sa kapulisan aron dili mapagan sa crossfire mo ang gunman. Ang nagpuyo sa balay sa mga Manatad ang gituhuan nga mooy giatang-atangan sa gunman apan gimakat sa mga Manatad nga duna sila mga atraso. Ikaw may kuan na to. Ulo ko ka ba sir eh. Unsam si kalibutan natog mga ingana eh. Ibaw be kadagan be karong mamusilag wa hinundan. Na-recover tungod sa ilang balay ang usa ka snub-nose revolver. Ang gunman gihulagway nga nagsulubog puti nga t-shirt misakay sa XRM nga motorsiklo nga gimaniho sa nagjacket nga driver. Ryan Sorote, News 5. Magtiayong Moreno nga mayor o vice mayor sa lungsod sa Aluginsan gisuspend og 6 ka buwan tungod sa pagbaligya sa mga junk nga dump truck nga walay bidding. Andrea Patenya, Suginlimi. Giserve na ni Department of Interior and Local Government 7 Regional Director Ananias Villacorta ang suspension order sa Ombudsman batok sa managtiayong Moreno nga sila si Mayor Cynthia ug Vice Mayor Augustus Cesar. Ang suspension mula nat og 6 ka buwan ug usa ka adlaw nga way sweldo subay sa administrative offense nga conduct prejudicial to the best interest of the service. Mulingkod isip acting mayor ang first councilor nga si Mariolito Biton, samtang acting vice mayor ang second councilor nga si Claudio
serbisyo gakang. Ang managtiayon mismo ang miato sa buhatan sa DILG 7 kagahapon aron mudawat sa suspension order. Mato ni Villacorta, di buot sa mga Moreno nga magkagubot ilang supporters ig-serve sa DILG 7 sa suspension sa munisipyo. Apan sa phone interview kang Mayor Cynthia, mitug-an kini nga gihapit na lang nila sa DILG 7 office ang suspension order kagahapon kay duna usab sila'y lakaw sa Cebu City. Ang suspension order subay sa reklamo nga gisangat sa kanhi konsehal sa lungsod nga si Danilo Margalio kabahin sa pagbaligya ni Cynthia kansang mayor ni atong 2008 sa duha ka mga gubaon nga dump trucks ngadto sa Rufino Alpas Junk Shop sa kantidad nga 150,000 pesos nga way bidding. Gawas ni ini, gi-question pagyud kun nganong sa garahe nila ni Moreno gipark ang duha ka mga dump trucks sa wa pa kini nabaligya. Ang complaint ato katong dump truck bitaw nga gigrahe sa ilang private nga garage unya hangtod nga na-dispose nga wala mag-follow sa COA rules and regulations on disposal of government properties. What should be the case video, sir? Ipakuan pa man na. Nunay technical nga working group nga mag-inspect na. Tapos ipaagi pa yun sa COA and then COA will authorize the disposal of the unserviceable item. Sa phone interview, gipasabot ni Mayor Cynthia nga ang iyang mga konstituente maoy nibalhin sa duha ka dump truck sa ilang garahe kay nagkalata na kini sa may baybayon. Hinuon iyang giangkon nga nasayop gyud sila kay wa sila mihimo og second bidding, human napakyas ilang first bidding. Ubos sa balaod, mahimo rang mabaligya ang government property human sa duha ka pakyas nga public biddings. Sa criminal aspect, they were not able to prove na naghatag ng pabor sa usang ka bidder, murag usang ka buyer. Sa criminal aspect, wala silang prove. But then, sa administrative aspect, ang amuang sipyan is wala mo follow sa procedure. Misang atong motion for reconsideration ang managtiayong Moreno gamit ang Aguinaldo Doctrine nga makaabsuelto sa usa ka public official sa kung ma-re-elect. Apan gibasura kini kay sa 2010 elections, Vice Mayor ang nadag-an ni Cynthia samtang Mayor ang nadag-an ni Cesar. Ug aron maabsuelto gamit ang Aguinaldo Doctrine, kinahanglan silang ma-re-elect sa samang posisyon sa sunod nga eleksyon. The doctrine of condonation espoused in Aguinaldo versus Santos is not applicable in the present case because respondents were not re-elected to the same position during the immediate subsequent election from the question act. So ang nahitabo man gud is na-file kag kaso karon, mayor ka, re-electedtud ka pero kay vice mayor man ka. So ang ruling sa ombudsman is re-elected ka to the same position. Apan mato ni Mayor Cynthia, di makatarunganon ang interpretation sa Aguinaldo Doctrine alang sa ilang kaso. Matod niya, dunay daghang public officials nga naabsuelto sa ilang mga kasong administratiba human na re-elect sa laing posisyon. Subling misangat sa ilang appeal sa Court of Appeals gamit ang maong pangatarungan ug mga desisyon sa korte. They were already jurisprudence. They were decided cases na lahi ang position na gidaganan but ang Aguinaldo Doctrine na-apply gihapon sa ila. So they were already jurisprudence. Naana na siya naghanap kayo ng mga decided cases. Gawa sa mga Moreno, giserve sab ang suspension order batok ni kanhi mayor ug kasamtangang konsehal sa lungsod sa pinamungahan nga si Jeffrey Yapha tungod sa kapakya sa pag-uli sa government-issued service firearms. Ang suspension ni Yapha mula na tugo sa katuig nga way sweldo. Andrea Patenia, News 5. Usa ka auto, motorsiklo ug delivery van nagkarambola sa usa ka disgrasya nga nahitabo sa Gubiao, Mandaue. Ryan Sorote, Suginlimi. Mayong pagkapiyapi sa auto nga gimaneho ni Richie Bernabe human mabangga sa gutter sa highway sa Gubiao, dakbayan sa Mandaue, kaganyang kadlawon. Kusog ang iyang pagpadagan diyang milikay sa usa ka motorsiklo nga gimaneho sa usa ka menor de edad. Ang kalit nga milabang sa highway gikan sa eskina Kanduman. Mituyok ang sakyanan tungod sa kakusog sa impact o mibabag sa dan human nga mibangga sa luyo sa delivery truck. Namatikdan nga nakainom si Bernabe nga nagdrive sa auto og nanimako og bino ang iyang ginhawa. Ang motor din inom dali ay paglikay na mo sa motor mo to ni turn na siya ba? Visual na ba ni ka control? Kay highway ba niya nikalit og labang.
Ingon sila sir, nakainom ka katinood sir? Makita man siguro na kung dagway siguro. Wala siya umovertake. Iya gud naigo. Iya gud naigo. Naigo gud niya ang motor gikan dito ang motor sa kanduman. So kusog gid siya dagan. More or less kusog kay according to the witness nga mga na ako no sa mga gatoson gud ang dagan. Naangol ang 17 anyos nga milayat gikan sa iyang motorsiklo. Suma sa investigador, tulubagod sa menor de edad ang nahitabo kinsa nagmaneho nga way lisensya. So ay klaro. Okay? Klaro kay siyang sinulkan sa baho niya. Pag ni Cortez nga positive siya, maho na tayo. Lahi na po niya siya nga kuhan violation. Ryan Sorote, News 5. Mga pangulo sa local government units giawhag na sa pagplano sa mga dagkong proyekto aron maapil sa national budget sunod tuig. King Perez, Suginlimi. Nagtapok ang mga pangu sa mga lokal nga kagamhanan sa Central Visayas sa Lapu-Lapu City alang sa tigom uban ni Budget Secretary Florencio Abad. Gipahibaw ni Abad ang mga nagunang budget sa nasudnong kagamhanan karong tuiga. Ang budget sa education miabot sa dulan 500 bilyones pesos ug sa infrastruktura alang sa paghuman sa mga national roads ug bridges nga kapin sa 500 bilyones pesos. Karong tuiga 20.9 billion pesos lang ang nagahin sa gihimong bottom-up budget nga gihimo sa mga LGU sa nasod. Ang pondo alang sa grassroots projects magikan sa DBM. Apan ang mga pangu sa LGUs ang mo-implement sa proyekto ug mahimong accountable sa resulta sa proyekto. Tambag sa Budget Secretary nga sugda na ang bottom-up budget aron malakip sa national budget nga ipasar sa Kongreso. Giagni sa Budget Secretary ang mga pangulo sa LGU sa pagsubmit na sa mga plano sa mga dagkong proyekto aron maapil sa national budget sunod tuig. Ang mga dagkong public-private partnership sa Pilipinas dito na concentrate sa NCR, Region 4A ug Region 3. For the country to continue to expand and grow, we should disperse that growth to include Visayas and Mindanao. And one of the critical requirements of Visayas and Mindanao is interconnectivity. The answer to that problem and deficiency is interconnectivity. Pagtubag sa hagit ni Abad dalang sa mga infrastructure projects, si Mayor Michael Rama wa makapugong sa pagpadayag sa mga plano alang sa Sugbo. Gawas nga dunay bridge project nga magsumpay sa Cordova ug Cebu City, gusto ni Mayor Rama nga i-appeal sa Regional Development Council ang mga bridge projects nga magsumpay sa Cordova ug Bohol, ingon man sa Negros Oriental ug Santander. Si Cordova Mayor Adelino Sitoy misugyot sab alang sa pag-construct og mga taytayan nga magsumpay sa Negros Occidental ug Iloilo, ingon man sa Bohol ug Leyte. Kung tutusin, maraming bridge din yan, di ba? But you have to identify among all the list of so many bridges and ports and airport projects, ano yung priority? Gipaibaw sab ni Rama nga congested na ang Cebu Pier, mao nga angay na nga ibalhin sa Liloan o konsolasyon ang adwana sa Sugbo. Dugang pa sa mayor nga maghimo og international airport sa Medellin ug i-develop ang pantalan sa Bugo nga mao'y agianan paingon sa Masbate. Wasab mapugni sa mayor nga mapadayag nga wag tangon ang pagpamulitika sa paggahinog pondo alang sa mga proyekto. Sama sa iyang nasinati nga wala tagda sa nasudnong kagamhanan diyang naguba sa linog ang CCMC. That really hurt me, Mr. Secretary, and this is the truth. I will tell you who, and I was there. It is not... You can do the talk about that afterwards. No, it has, everybody should know. Because if there are others who want questions to ask. I'm asking how many are non-liberal? Raise your hands. So, ako na tingali, una. So I just want to bring that matter very seriously. This is the first time I hear him, and I think he really should be addressing himself to... Kasi nagpunta rito yung iba yung OPAR. And that should have been covered by the assessment as well as the list of infrastructures that need to be rehabilitated. Gipahinungduman sa Department of Budget and Management ang mga local government heads sa pag-submit sila mga project proposal karong Abril aron maapil kini sa proposed budget alang sa nasudnong kagamhanan sa sunod nga tuig. Itambag sab sa DBM Secretary nga hanayon usa ang mga plano alang sa mga dagkong infrastruktura sama na lang sa mga taytayan nga magsumpay sa mga lalawigan sa Kabisayan sa di pa kini i-submit sa maong ahensya. King Perez, News 5. Top 5 sa bar examination ang Sugbuanon nga si Michelle Liao nga mi-graduate sa University of Cebu Law School.
84.5% ang nakuha nga rating ni Liao sa bar exam nga gipaygayon natong Oktubre sa miaging tuig. Graduate sa San Beda College nga si Irene May Alcubilla mo'y nahimong top notcher sa bar exam nga nakakuha og 85.5% nga rating. Sa 5,982 nga mitake sa bar exam, 1,126 lang ang nakapasar o 18.2% nga passing rate. Usa ka lalaking masahista gireklamo sa iyang customer nga hapunesa tungod sa pagpanghikap sa pribadong bahin sa iyang lawas. King Perez, Suginlimi. Misa nga tong reklamo nga acts of lasciviousness ang usa ka 26 anyos nga Haponesa nga nagpa 1.5 hour nga body massage ni Eleheo Labisto. Sumala sa reklamo, gihubo ni Labisto ang underwear sa biktima human sa foot massage ug gihikap ang kinataw sa Haponesa. Apan matod sa masahista, wa niya hubuy ang customer. Sumala sa iyang kauban nga masahista, standard operating procedure silang wellness center ang pagpasulubog short sa mga customer. Kay sa amo gusto never man na nahitabo nga mo reklamo ang customer kay naabot mi dira or pwede ra na sila moingon ayo lang dapita dira miss kay gilok. So ari lang mi kutob mo man na sila gilok ug maabot na diri sa park nga kuan. So kutob ra mi diri jud ana. Waasay na dungog nga kasika sa pagreklamo samtang nahitabo ang alegasyon nga pagpanghikap sud sa establisimento. Hinoon matod sab ni Labisto nga di malikayan nga mahikapan ng pribadong bahin sa usa ka customer sa usa ka body massage. Oil ang gigamit ni Labisto sa pagmasahe. Normal na naging tire nga ana-ana gid ba kuan lang. Waros na siya nireklamo ato. Wala man sa dito nang sa reklamo sa counter. Wa pa makuha ang opisyal nga pamahayag ang biktima sa women's desk. Apan nasayod ang kapulisan nga willing sa pagpasaka og kaso ang Japanese national. Pagtangtan sa iyong panty, gigunitan daw ito, no? Sa ilo lagi, may mo buhaton na tanong sa ilo ko na. King Perez, News 5. Walo ka mga tulisan nga mibiktima sa usa ka casino financer gipasakaan og mga sumbong. Mobalik si King Perez. Matod sa hepe sa Lapu-Lapu Police nga hingpit na nga nasangat ang sumbong robbery o carnapping. Batok sa walo ka mga suspect sa pagpanuli sa panimay ni casino financier nga si Marites Amit sa Deca Homes 4, Barangay Bangkal. Mga kabtangan ug sakyanan sa biktima ang nadala sa mga suspect. Kinsa nadakpan sa gihimong operasyon sa nagkalain-laing police unit sa lalawigan sa Sugbo. Usa sa mga suspect nga si Joy Chan, kinsa amiga sa biktima mo'y may abli sa panimay aron makasud ang mga suspect. Matod ni Senior Superintendent Radok nga dili na mohatag og extrajudicial confession si Chan. Although based sa investigator nato, she is still willing but she was being advised by the lawyers to refrain from executing that extrajudicial statement. Gisusi karon sa kapulisan ng kalambigitan sa maong pundok sa uban nga mga krimen nga nahitabo sa Kabisayan ug Mindanao. Apan tataw matud pa sa kapulisan nga organisado ang mga suspect sa ilang gihimo nga pagpanulis. Pero ang kita ko nila with that number of 8 people involved. Alang sa kapulisan, di pa matawag nga alarming ang pagpangawat nga nahitabo sa rehiyon. Apan awag ni Lawas sa katawhan mutabang sa pag-report sa mga tao nga adunay kadudahang kalihukan sa ilang lugar. As of now, it's not yet alarming, but it's really a concern that has to be addressed with. Kaya nga itong kung kitanawan ni Pasig, all of these minor or small-time robbery incidents might be perpetrated or orchestrated by a big group na they are trying to amass nagkuhan sila ang pondo for a bigger these are just assumptions. Wala pa man. King Perez, News 5. Duha ka sunod-sunod nga alarma sa sunog ang nadawat sa mga bombero sa Lapu-Lapu kagahapon. Leslie Caminadivestil, Suginlimi. Naugdawang sa katindahan sa may East Osmeña Street, Gunob, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang tindahan di pa nag-iya sa Cecilia Briones. Pasado alauna kagahapon sa hapon, nadawat sa mga bumbero ug napaw ang kayo sud sa 2 minutos. Apan wa masalbar ang tindahan nga gama sa light materials. Matod pa ni Lapu-Lapu City Fire Investigator SFO1 Climaco Salisid, adunay nag-leak nga tangke sa gasol nga mo'y gituhuan nga hinungdan sa sunog. Wa kini makakatap sa silingan nga mga panimay. Lagi kunong kuan kuno na kuno nibuto sa sud. Nibuto lagi nga iya magipan check up ganiha kuno gipahugtan man niya. Imposible kuno nga nibuto.
kanang rape o kanang gasol. Nya katong mga tangke gud sa butin maura. Samtang niatiman ang mga bumbero sa maong sunog, na alarma usab ang usa ka grass fire sa barangay Paho. Looking silang ipigita, nakakuha po siya single ignition. Wala daw nato na siguro lagi inapitan nga single ignition ni siya. Motor nakakuha din sa pagsunog. Leslie Caminade Vistil, News 5. Mga sakyanan nga walay plate number dili mahimo nga mudagan sa kadalanan sugod karong Abril 1. Apan gitugot sa LTO ang pagbutang og improvised plate number sa mga sakyanan. Ang multa sa madakpan 10,000 pesos sa sakyanan ug 1,000 sa driver. Andrea Patenya, Suginlimi. Sub-sub na karon ang orientation sa mga deputized agents sa Land Transportation Office kabahin sa mga bagong palisiya nga ilang iimplementar sugod-sunod simana. Usa niini ang no registration and no plate, no travel policy sugod Abril 1 kun Miyerkules sunod simana. Nagpasabot kini nga pamarahon na tanang four-wheeled vehicles nga while license plates ug pangayuan og certificate of registration kun CR ug official receipt sa sakyanan kun OR. Kung ang CR ug OR ra ang mapakita sa driver, multahan sila og 5,000 pesos tungod sa kapakya sa pag-attach sa ilang plaka. Apan matud pa, i-train nila og maayo ilang mga enforcers aron pag-master sa status sa mga rehistro sa mga sakyanan sa ilang tagsa-tagsa ka mga jurisdiction. Buot pasabot ni ini, inigtanaw nila sa CR, maibaw na sila daan kung ang license plate available na sa buhatan sa LTO7 o sa mga dealers o kung wa pa maabot dinhi sa Subo tungod sa backlog o delivery problem sa LTO. Kung masayran nga available na di ay ang license plate apan wa lang mahibaw ang driver, manduan kini dayon sa pag-adto sa LTO7 office o sa ilahang dealer aron pagkuha sa ilang plaka. Apan kung masayran nga dugay na di ay gi-inform ang driver nga available na ang iyang plaka apan wa lang yun guhaa, diha na siya multahan sa traffic enforcer. This is hard but the requirement is kailangan mahibaw ang enforcer on the batches of plates na release, wala na release. That is why kami looking at the CR. By looking at the CR. May bawal niyo, on sa date sa CR, on sa available ng plates, kinsa ka dealer nakakuha, on sa Malta distribute, on sa Malta dealer. Samtang alang sa mga sakyanan nga taud-taud nang narehistro apan wa pa maabot ang permanent nga plaka, mahimo rang maggamit ilang temporary plates basta mapakita lang ang ilang authorization for improvised plate. Samtang ang mga bagong nagparehistro karon, mahatagan na sa ilang actual plate number aron mapahimuan sab nilag improvised plate samtang gipaabot ilang permanenteng plaka. Kinahanglan sab gihapon dadun ilang authorization certificates. Giawhag sab sa taga LTO7 ang mga customers nga mangunay og follow-up sa ilang mga dealers kabahin sa ilang plaka. In fact, we all agreed, national level, local, regional level, and even to the extent that you're talking about the dealers, talking to the dealers themselves, no? The client should have their own initiative to look for their plates. Samtang kung YCR ug OR nga mapakita, kinahanglang mo present sa ilang certification of stock, sales invoice nga wa pa mulapas og 7 ka adlaw ug certificate of insurance. Kung di makapakita niini, multahan ang vehicle owner og 10,000 pesos samtang 1,000 ka pesos ang sa driver. Samtang kung mulapas sa 37 days ang petsa sa sales invoice sa adlaw nga gipara ang driver, i-impound ang sakyanan. Sunod simana na usab i-implementar ang anti-drunk driving law. Apan giklaro sa LTO7 nga di sila mo conduct og special operations alang niini. Ipaubos ra sa breath analysis ang driver kung makahimo siyag violation ug magduda ang enforcer nga nakainom kini. Magamit lang nimo ang breath analyzer procedure pag-conduct sa breath analyzer kung doon na kay initial violation sa traffic nga nagtuo ka nga ang cause sa violation is because nakainom ang driver. Doon na kay probable cause. Doon ay tulo ka task nga kinahanglang i-perform sa usa ka enforcer sa di pa niya magamitan og breath analyzer ang usa ka driver nga iyang gidudahang nakainom. Una mao ang eye test, diin kinahanglang sundon og tan-aw sa usa ka driver ang usa ka butang kansang direksyon iilis-ilis sa traffic enforcer. Ikaduha mao ang line test, diin kinahanglang mulakaw og 9 steps ang driver samtang nagsubay og usa ka straight nga linya og ikatulo mao ang standing on one leg test, diin kinahanglan niyang ma-maintain ang iyahang balance samtang nagbaro gamit ang usa lang ka tiil sud sa 30 ka segundo.
Kung mapakya sa bisan usa sa tulo ka tests, ipaubos dayon ang driver sa breath analysis ug kung mapamatud ang nakainom, multahan kini og 20,000 pesos ngadto sa 500,000 pesos ubos sa RA 10586 depende sa injuries o danyos nga iyang mamugna tungod sa drunk driving. Andrea Patenia, News 5. Gihandom karong adlaw ang paglanding sa mga sundalong Amerikano sa Talisay panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Si Ray Pasaporte mitambong sa reenactment niini. Nahimong nagmalampuson ang pagpahigayon sa taka sa Talisay kaganinang buntag. Karong tuiga, ang 70 ka tuig na nga kasumaran pag-abot sa mga sundaong Amerikano atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Ang kalihukan gisugdan sa usa ka santos nga misa nga gitambungan sa mga war veterans. Human sa misa gihalad ang mga buwak sa monumento ni Anhing General William Howard Arnold, kinsa nangulo sa 23rd Infantry Battalion sa mga Amerikanong sundalo. Pakigpulong ni Mayor Johnny V. De Los Reyes na hinumdum siya sa gibuhat nga pagpangabuso sa mga sundaong Hapon sa mga Pilipino ug dili siya buot nga mahitabo pa kini karon. Pero actually, ang mahitabo gyud kaniadto sa ato mga unang ginikanan bisan sa mga Hapon, bisan sa mga Katsila kaniadto nga butang-butangan sa ang mga Pilipino in taon, mga matay lang sila, pamprisuhon sila. Pagkaluoy nga din ang taga gusto nato nga mang kinaiya sa karaang mga tao nga pag daog-daog nato mga Pilipino, ilabi na sa mga Talisay noon, di na lang tayo mitabo na karon. Ang apo sa tuhod ni Anhing General William Howard Arnold nga si Samuel mao'y usa sa pinasidungang dinapit sa maong kalihukan. Matud ni Samuel, namatay iyang apuhan ni adtong 1976 apan di niya makalimtan ang mga istorya sa pagkasundaw sa iyang apuhan. Just that he was a very disciplined and loving man, so I think you can see it in our family, the legacy of the military life. Atol sa reenactment, gipakita ang pagsulong ni adtong Marso 26, 1945. Dindunay samaran sa habig sa mga sundaong Amerikano, samtang nahurot-hurot sa pagkamatay ang sundaong Hapon. We are honored to have members, you see them in the hats over here, with the blue patch. They're from America. Alang niining war veteran, makatandog ang baliklantaw sa nahitabo kaniadto nga naghatag og kagawasan gikan sa pagkasakop sa nasod nga Japan kaniadto. Kung ang kalisod yun naging tinuod sa mga guerrilla forces, lisod yun kaya may katugan, may permanenteng lugar, katugan, pagkaon, o siya diya, kaon lang ito muting kahoy. Ray Pasaporte, News 5. Giwat nga makapirma ang mga tag-iya sa mga pribadong yuta aron makasulod ang heavy equipment alang sa reblocking sa mga nasunugan sa Basak Pardo. Ray Pasaporte, Suginlimi. Nagpaabot ang mga nasunugan sa Basak Pardo kanu sa himuon ang reblocking aron makabalik na sila sa pagpabarog sa ilang balay. Nadunggan sa mga residente nga duna pay tag-iya sa yuta nga wa pa mo pirma aron makaagi ang mga heavy equipment paingon sa nasunugan. Kinapamang kuno na ang kanang kasi ang tag-iya pa kuno ani ilang pang isitol. Ilang masuod sila dito sa pa kuno makasuod. Makasugod sila. Oo, di blocking ani makamusod ang bulldozer. Wala masud lang pa man ni bulldozer man kuno ni dire. Apan ang Department for the Welfare of the Urban Poor sa dakbayan sa Subo miingon nga labing siguro ugmang adlaw masugda na ang clearing operation. Naami karon diri sa site kay pasod na mong heavy equipment kay naman may kasabutan sa tag-iya sa atong dili sa ralyon. Okay naman ang ralyon ang kanilang atong access road para masod atong mga equipment. Nipahigayon sab og survey ang DWOP sa nasunugan para ilang tun-an kung asa ang possible nga lutsanan sa daan paingon sa highway sa dili pa ang reblocking project. Matud ni Barquilla, nagdala na sila sa Memorandum of Understanding nga ilang papirmahan sa tag-iya sa yuta aron makaagi na ang ilang equipment ug masugdan dayon ang clearing operation. Initially na mi design nga duha ka scheme among gi-prepare.
na 28 niya nasa 32 square meters. So ang 28 sa tanan kinatibukan niabot og 245 nga home lots. Yang 32 nga square meters 191. Ray Pasaporte, News 5. Gipangita sa kapulisan ang uban pang mga suspects nga nalambigit sa pagpatay sa barangay kapitan sa Babag, Dakbayan sa Sugbo gamit ang mga gun for hire. Leslie Caminada Vistil, sugin nimi. Sa CCTV footage nga nakakuha sa pagkahitabo sa krimen, giduol sa gunman ang bodyguard ni Babag Barangay Captain Cesar Doloreto nga si Romeo Malisi ug laing bodyguard apan napakya sa unang pagbuto sa armas. May resulta kini sa pagginukdanay sa mga bodyguard ug mga suspect ug napusilan ang gunman nga si Froilan Orlanes sa tiil hinungdan sa pagkabangga sa motorsiklo sa ilang gisakyan ug miluka pa ang duha sa dalan. Yung unang pitik niya hindi pumutok. Pangalawang putok niya, nadapaan ako doon, hindi ako tinamaan. Yung pangatlong pitik niya, naka-atras na rin ako. Yung pangapat na ano niya, yung sinilip ko siya, siguro nakita sa CCTV, yung pagsilip ko sa kanya, na pinutukan niya ko ulit, yung tumama sa poste. Naatol nga miagi ang patrol car sa pulis ug daling nadakpan ang mga gunmen nga sila si Froilan Orlanes ug Charles Garces. Samtang ay katulong nga giila sa pangalan nga Michael, daling nakasibat sakay sa motorsiklo. Usa ka suspect na at large taga Tabugon. Usa na sa among gipangita o gi-check karon kung unsay background ani kay matud pa sa duha. Kaning si Charles mismo na ni sulti na ma-kumplito nila ilang mission tag 50,000 sila kada usa. Nagkaon ang barangay kapitan sa usa ka restaurant sa Dalan Dunhill Garcia sa barangay capital site diyang suway nga gipusil. Ini sa politika kay kung politika kung imong ang tanaw ng barangay Babag karon napaka-hapsay, no? Wala dungog-dungog gani nga murag way mo laban, pero dili ko makaingon nga politika. Kini siya siguro na po yung tao duha ra mga klase tang tao diri sa kalibutan na maayon dautan wa ta kay balo kung kinsay nagsugo wa ta kay balo pud, no? Unsay mga problema nga nganong naabot mga inana. Si Barangay Captain Dolorito nagkanayon nga nakadawat siya og mga hulga sa kinabuhi pinaagi sa tax ni atong Enero ug Pebrero ug napablatter niya kini ni atong Pebrero 24. Nagtuo siya nga aduna kini kalabutan sa iyang pagka real estate broker. Sa ako karon bahay nga inana nanday kasimple ang tao, no? Mas maayo pa siguro ning duol to sa ko kay tagaan pa na 50,000. Na-recover sa kapulisan ang cellphone sa gunman nga adunay text gikan sa usa ka Roger og Tirol nga naghatag kanila og impormasyon kabahin sa barangay kapitan. Ang mga suspects taga barangay Tinago, Dakbayan sa Sugbo, miangkon nga gisuhulan sila og tag 50,000 pesos alang sa pagpatay sa kapitan. So lagi sila na-involve any of the mga krimen sa una. Ang OIC sa Cebu City Police Office Senior Superintendent Mariano Batchansila mitambag sa kapitan nga usbon ang mga pattern sa iyang mga lakaw aron dili daling mahimo nga target. Mo-provide niyo security. Labi na karon nga init na kayo. Leslie Caminada Vistil, News 5. Glenn, before I end, I'd like to congratulate the new lawyers, Pañeros and Pañeras. Welcome to the practice. And katungwa Michelle Yao is from UC, top 5. Congratulations. UC is doing very good, huh? 84.5%. Yes. Ang nakuha. Yes. Ang top notcher is 85%. Yeah. That's very good. Congratulations. We're very proud of our Cebuano School, University of Cebu, huh? For the past few years, they've been kanang producing mga bar top notchers. Yes. Di mo ka-graduate og law. Kilid-kilid na ko, Glenn. Yeah. But for those who didn't make it, please don't let it define you. Get up and then decide what you want to do, and then from there, get a move on already. So katuning 72%. Yes, unfortunately. Unfortunately. It's always like that in the bar exams. As they say, the bar exam is one of the hardest exam you will have to take here in the Philippines. So kapila magamukuha hangtod nga moingon ka wala nagibak nako. Ang naragod na nimo, Glenn, but they allow you, I think, 3 or 4 times, and then after you have to take a refresher course. 4 times man siguro, Glenn, and then you have to take a refresher course. Take it again. So as long as you want to take it, why not? Diba? Akong frustration is wag yung ko mag-law.
There's still time. Wala na siguro yung time. When I was in law school, one of my best friends in law school was a 60-year-old lady. Well, It's I never always too late have for anything. interest sa law, and I hope nga, there'll be more good lawyers nga umaabot, no? Ug kaning mga bago karong lawyers nato, no, nga ayohon nilang ilang practice, no? Bago sa gitong IBP convention sa diri nato. Yeah. So daghan tog sharing sa inyong mga komunidad sa mga lawyers. So tonight, daghang maglipay-lipay karon, especially those 18%. You deserve it anyways. Congratulations. Congratulations. Maugkab to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Tagilang kutob sa balita, Aksyon!